Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Busa nga ugapit sa kalabera nga gitawag sa Hebreo Golgota. Diin si Jesus diha sa taliwala. Amahanamo nga anaa sa mga langit, dili sa yuta maingon sa lahat. Ang kalayo namo sa matatag. Natapos na. Sa ding harian, matuman ang imong pagbuod, dinggi sa yuta, maingon pagsulay, kinunuan. Thank you.
gikan dito o balik siya aron ibuhol mo sa mga buhay o sa mga pinatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo sa sansalang sa pagkabanaw sa lahat. I'll hold your feet. Amen. Amahan mo na anak sa mga langit. CebuCity. Woo!